Tatlong bagay po ang gusto kong tandaan niyo at matutunan niyo. Una, always be thankful. Always be full of gratitude. Magpasalamat ka araw-araw sa bendisyon at grasya na pinagkakaloob ng Diyos sa iyo. Thank God always for everything, even for small things, and even for our sufferings. Dahil na kahit na paghihirap yan sa tingin mo, kahit na sa tingin mo, masakit yan, your sufferings gives us endurance. At secondly, be humble. Be filled with humility. Matuto kang magpakumbaba. Anong sabi ng ating Panginoong Jesucristo? Those who exalt themselves will be humbled, and those who humble themselves will be exalted. More humble you become, the Lord will lift you up. The Lord will add more blessing to you. And the third and the last, share, give, be generous. You give, the more that you receive. Do not give, you will lose it. Use it, it will multiply. Kahit na konti lang, dahil pinapatunayan mo sa Diyos, pag ikaw ay nagbibigay, na ikaw ay karapat dapat pang makatanggap ng mas marami. Ang binibigyan ng Diyos ay yung nakikita niyang makakatulong din sa iba. Share, be generous. Ask yourself this question. Am I worthy for God's blessing? Kumusta na yung mga tinanggap kong bendisyon sa Diyos? Do you want more blessing? Ayan po yung susi. Pasalamat ka, magpakumbaba ka, at magbigay ka. Makikita mo, makakatanggap ka. Siksik, liglig, umaapaw. Someone said this, in the end, one needs more courage to live than to kill himself. Sa kaulahian, ang tao manginahanglan og mas dakong kaisog sa pagpakabuhi kaysa pagpatay sa kaugalingon. Mga igsoon, tungod sa makasubo nga balita sa nagsunod-sunod nga mga kaso sa hikog o suicide dinhi sa ato ang probinsya, mibati ko nga kinahanglan atong dasigon ang atong katawhan nga manalipod dili lamang sa kaugalingon kundili sa isig kaingon batok sa maong yawanong buhat. Ang pagtubok o paghikog dili buhat nga Diosnon, dili kini iya sa Dios. Liho kini sa mga daotang espiritu nga maoy magtuklod sa tao sa pagpatay sa kaugalingon o sa pagpasipala sa Diyos. Angay kitang magmabinantayon pinaagi sa pag-inampuay o sa pagtinabangay aron nga walay usa ka nato o usa sa atong mga minahal nga mahimong biktima sa paghikog. Nining akong humiliya karon, tuguti ako mga igsuon nga ipasabot ngano nga ang paghikog usa ka salawayong buhat nga dili gyud angay himuon sa usa ka anak sa Dios ug sumusunod ni Kristo. Kabahin kini sa homily series nga akong himuon aron ipasabot ug maayo sa mga tao kining dakong problema sa pagtubok o suicide. Ang mga pagtulunan sa balaang kasulatan o sa tradisyon sa simbahan, klaro nga nagpadayag sa kangilad ning buhat sa paghikog. Sa dili pa nato hisgutan ang moralidad ning maong buhat, ato unang hinumduman nga ang Dios maoy maghahatag sa kinabuhi. Ang matag tawo iyang gibuhat sumala sa iyahang dagway o kasamahan. Genesis 1 verse 27. Busa ang kinabuhi sa tao sagrado gikan sa iyang pagkahimugso hangtod sa iyang kamatayon dinhi sa yuta. Walay bisan usa
karason nga makahimong sakto sa tinuyo nga pagpatay ug inosenteng kinabuhi. No one can justify the intentional killing of an innocent life. Ang kasagrado sa kinabuhi sa tao nadugangan sa dihang ang Dios mismo nagpakatao ug nahimong usa kanato. Diha kang Hesus, kita nahimong mga sinagop nga mga anak sa Dios. Aron masabtan ang iyang gugma, gisinati sa Dios ang atong kalipay ug kasakit, ang atong kalampusan ug kapakyasan, ang atong kahamugaway ug kapitos. Ug dili lang kana mga igsuon, bisan ang kamatayon iyang gisinati aron kita maluwas gikan sa gahom sa dautan. Tungod kay siya mismo misulod sa lubnganan ang labing gikahadlukan nga lugar karon nahimo usab nga balaan. Unya pinaagi sa iyahang pagkabanhaw, kita karon nabuhi nga dunay hugot nga paglaom sa kinabuhing dayon. Mga igsuon, tungod kang Hesus ato nasabtan nga ang kasakit ug pag-antos adunay kahulugan. Ug gani mahimo pang bililhon alang sa atong kaluwasan. Pinaagi kang Hesus, kita nahatagan og dakong kusog ug paglaom. Haluyos tanang mga pagsulay ug kasakitan sa kinabuhi niining kalibutan. Human mapahinumduman ang kaugalingon sa kasagrado sa kinabuhi sa tao, andam na kita karon nga mosabot ngano nga ang paghikog usa ka grabe ug dakong sala. Gani isipon kini siya nga salang mortal o mortal sin kun ang tao nga maghimo niini nakasabot sa iyang gibuhat, meaning naa siya'y informed intellect o gawas nun sa paghimo niini, meaning naa siya'y full consent. Ang paghikog usa ka pagpadayag nga ang tao nagkulang o gugma sa Dios. Usa kini kapag sa likway o pagdumili sa gasa sa Dios nga magbubuhat. Sa paghikog mga igsuon, tablara nga atong giingnan ang Dios. Wala ko ganahi sa imong gihatag nako nga gasa sa kinabuhi. Wala ko kini ikapabililhon. Ikaduha, ang paghikog usa ka pagpakita nga kita kulang og pagtuo og paglaom sa Dios. Sa paghikog tablara nga atong giingnan ang Dios, wala ko mutuo nimo. Dili na ko madawat ang imong gipangtudlo o wala ko'y pagsalig sa imong gipangsaad. Sa katapusan, mga igsuon, ang paghikog maghatag og dakong kasakitan og kadaot sa daghang mga tao nga konektado sa atong kinabuhi ug apil pa gani ini ang bagang katawhan. Sa paghikog adunay mga ginikanan ug kaigsuonan nga mabalisa ug maayo. Ang uban makonsyensya pag-ayo tungod sa nahitabo. Adunay mga anak nga mag-antos tungod kay nawad-an og taong gihigugma o gisaligan. Og aduna usay katilingban nga mabalisa og mahatagan og dili maayo nga panig-ingnan. Mga igsuon, ning maong humiliya hinaot nga napasabot nako ang kangilad ning buhat sa pagtubok o suicide. Akong pagampo nga kitang tanan mulihok sa pag-amping sa matag usa nga dili mabiktima nining maong yawanong buhat. Sa sunod nga humiliya, akong ipasabot kaninyo ngano nga bisan tuod ang paghikog usa ka salawayong buhat, dili nato angay hukman ang tao nga naghimo niini. Agi panapos atong iampo ang kaluwasan sa mga kalag sa kaigsuonan nga nabiktima sa paghikog. Iapil nato sa pag-ampo ang ilang mga pamilya o minahal sa kinabuhi nga nasakitan pag-ayo sa ilang kamatayon. Ang Dios maghupay unta
sa ilang mga kasub-anan. And we remember this always. In the end, one needs more courage to live than to kill oneself.